O nakasunog na ta, nakasiga na ta sa atong mga lukay diha guys. Dako nagtabang sa ato kung kita magsiga sa atong mga lukay kay kana tabang na sa atong mga lubi. Kay kung ingana atong buhaton, mudaghan gayud ang bunga sa lubi. Labi naghinlo ang palibot, nindot daghan gayud ang bunga sa lubi. Makahatag man gud na siya og abono sa atong lubi. O karon guys, sa sunod natong vlog, maghinlo ta kanabitaw na mga saging diha nawa pa nato nalampas eh. Ato na siyang hinluan ang mga punuan. Kuhaan natong mga dahon kay para mutambok siya. Kay dili man nato maapas dayon na ato dayon na siyang hinluan tanan ang palibot guys. Para madali ang atong paghinlo, buhaton nato na. Ayaw kalimti mag-like, comment, and subscribe. Bye!